Sulod din atong Santos Misa, iyapin nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsunan, nga migunan na kanato. Sila Maria Antonio Sr. Salustio, Donaldo, Ireneo Domingo Jr., Ireneo Dimitrio, Rosario Erlinda, Violeta, Jaime Vicente, Kirina Idi Elizalde, Nicolas Enrique Roque Victor, Zinon Manuel Abraham Candido Hilario, Hernando Magilin, Angelo Mario Silso Juana, Paulito, Asuncion Marcelo Orsina, Ariston Domingo Juan Ponciano Sr., Rita Aileen, Eleonora, Ronquillo, Florentina, Felipe, Novelin Alfonso Romeo, Loreta Antolina, Marcos Cristina, Aling, Martin Bilin, Asio Jose, Michael Hilin, Teodoro, Rogelio Sr., Jaime George, Cyril Antonio Sr., Francisco Sayon, Emiliana Martin Sr., Valeriana Crispulo, Merlinda Cecilia, Emiliana Rufino Bating, Felixberto Alejandro, Maria Melanie Apolinario Sr. o Venerando Sr. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, upahulay unta sa dayon. Sabiapin nato sa atong pagampo at mga kaigsunan nga nagmapasalamaton ug nagmanggihatagon sila Mr. and Mrs. Miguelito Arcayos, Mr. Eric Jan Gaudian, Mr. and Mrs. Luisa Catiil, Mr. and Mrs. Silvino Catiil, Mr. and Mrs. Sail Molina, Mr. and Mrs. Organeza, Mr. and Mrs. Jonathan Plando, Mr. and Mrs. Paulino Lita, Mr. and Mrs. Ruel Tabamo, Mr. and Mrs. Pedro Dologin, Mrs. Rebecca Kabungan, Mr. and Mrs. Limuel Sol, Mr. and Mrs. Eddie Rama, Mr. and Mrs. Rodelio Lilis, Miss Annie Jane Rama, Mr. and Mrs. Palma, Guadalquiver and Ayuban family, Lintan and Gungug family, Istroso family, Palaran family, Mr. and Mrs. Jubert Tagupa, Mr. and Mrs. Lulit Rama, Mr. and Mrs. Nicanor Padicio, Miss Aisa Sabiuro, Mr. and Mrs. Generoso Galopo, Mr. and Mrs. Domingo Limit, Mr. and Mrs. Jonel Galupo, Mr. and Mrs. Rodrigo Agan, Mr. and Mrs. Jonel Panal o si Mrs. Grace Dapiton. Pananayin unta ka mo sa Ginoo sa kanunan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsuulog ni Santos Ganisa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo, maluy ka kanak namo, maluy ka ikaw nga mianhin aron pagtawag sa mga makasasala, O Kristo.
ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama, alam ka na mo, Ginoo. Maluoy ka, kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon ang atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir, mga mauntaan ang kanamo, aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa baba ug iyang gitiman-an sa dugo, among mahutan nga maligon, pinaagi sa among mga buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhig hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, angkod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawinan, ang tumungko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamahinantuson sa mga paglutos ug mga pagantos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako dito sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Ang makalilisang nga mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios noon, diha kang Kristo Hesus, lutuson gayon. Apan ang mga dautan og tigpakaaron inon, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban, ug malimbongon usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran, nga gitudlo ko kanimo, ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini, ug nasayod ka, nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga aram makahatag kanimog kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa langdag gikan sa Dios, ug mapuslan kini alang sa pagtuo sa kamatuoran, sa pagbadlong sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, dako ang kalinaw, alang kanila nga nagugma sa imong balaod.
bisan ang akong manggugukod o akong mga kaway daghan, wala kong mutalikod sa imong mga balaod. Dako ang kalinaw alang kanila nga nahigma sa imong balaod. Ang makanunay labaw kayo, di mailhan sa imong mga pulong. Ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga sulugoon, manong tarong. O Ginoo, dakuan kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipi nagakukod ka nako sa walay katarungan. Apan ang akong kasing-kasing natahan sa imong pulong. Silang nga nahigugma sa imong balaod, may dakong kalinaw o alang kanila walay makapandon. Nakapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, o gituman ko ang imong mga kasuguan. Bantayan ko ang imong mga sugo o imong mga gimbutan, kaya ang tanan kong mga dalan ana sa imong atubagan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod.
Ang Ginoo mana kaninyo, Manasab kami. ang Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Marcos. Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutan na siya. Kung saan man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas, kaliwat ni David, na si David dinasig sa Espiritu Santo. Mingon man, ang Ginoo mingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod gihimuon kung tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo. Busa-usaon man pagkahimo sa Mesiyas na kaliwat ni David. Ang dakong panahon sa mga tao, malipayon na namati ka Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ka, Kristo. Adun na kita'y mga pag-ampo ng atong Diyos dito sa Diyos na mahal. Mawagit po ang atong mga pag-ampo. Apaan diha sa atong pag-ampo, mayroon kita kaliwat ni Abraham, kaliwat ni Isaac, kaliwat ni Jacob, kaliwat ni David. Na di sa pagsangko kang David, mayroon po rin kaliwat na di tugdan sa kakaliwatan sa Mesiyas na Moses o Kristo. Ang pangutana din kung saan man pagkahimo ng Ginoo kaliwat ni David. Ang hagit mo kung saan ang pag-ilan na ang Diyos lamaw sa tanan. Kay ni Abraham, kay ni Isaac, kay ni Jacob, kay ni David. Kaya ang Diyos mao ang tinugdan sa tanan kakaliwatan. Gihatagan niya sila ug dasig sa Espiritu Santo ang mamahiling mangulo sa mga piniling katawan. Apan mismo ang anak sa Diyos na karon ang tinugdan sa pagpangulo kanatong tanan. Mao si Jesucristo. Nga si Jesucristo nahiusa sa Diyos nga mahal. Ang Diyos nga mahal nahiusa ng Jesucristo. Ug diha sa Espiritu Santo nahiusa sa kita kaniya. Busa dili ingon na kaliwat lang kay kaliwat kay kun dili kita kayo minugna na sa Diyos. Ang pag-ilan nato na kita minugna sa Diyos o para sa Diyos o ipaambit lang sa Diyos ngadto sa atong isip kayo. Sa pag-ampo ngayon kita, Ginoong Isos kaluwi kami. Ginoong Isos kaluwi kami. Alam sa atong simbahan mapadayon ngayon sa pagpaambit sa gasa nagipaambit ka na to sa Diyos na mahal ngadto sa katawan diha sa pagkabalaan mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong panggod naunta kanunay dinasig sa balang Espiritu sa Diyos ang katawan pag-aalagaran mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong kaugaling mga pag-ampo o sa mga tao na atong isarang i-ampo naunta dunggon sa Diyos o panalagilan mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong magkaisunan ka nga matay naunta sa kaluwi sa Diyos makaambit sa kaluwasan mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Isos kaluwi kami. Kinikanan natong ipagpasalamatan pinaagi ni Kristo na atong Ginoo.
maisuon pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios sa mahal, magragahom sa tanan. O Ginoo, santos sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatahon, kining mga gasa maghaling buntag kanamo sa siga sa imong gugma, nga mipadaog kang San Bonifacio, batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, kinihang gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Dios nga tunay ug maganggaw sa tanan, ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanulayo sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si San Bonifacio, sa pagsunod sa panagingan ni Kristo, mihalad sa iyong kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon, nagpadayag sa imong gahom, nga nagaligong sa among tawanan nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang, ug himo silang giligon, aron mahimo silang iyong mga saksi, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hulog nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagawahan, Husay bayan, Yutang sana, Husana, sa kaligtasan. Dahil unang naman sa Panginoon, Husana, Husana, sa kaligtasan. Husana, Husana, sa kaligtasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin ang Espiritu, ang pagsantos ni ining mga gasa, ang mahimo kini alam ka na mo, nga lawas yung dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikasod mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan, o mingon. Dawatakin yung tanan o kanan, kay hindi mauang ako lawas. Ngayon
ninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kinimo pag-usap, mi hatag nini, ngadto sa iyang mga tinuhunan, o Dawata kini, o Panginoon kabungatan ang gikan ni ini. Kahit hindi mauang galis sa akong dugo, sa magtutunay, nga kasabutan, ang dugo ngay naalang kaninyo. Tugaran sa tanang mga tao, ang may sala mapasay ko. Buhata kini, arong pagando, Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghanap kami kanimo mahal, ni Panos kinapuni, ukalis sa kaliwasan. Nagapasalamat kami kanimo, kung di mo kami isip na anayan nga mga tubang, o mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat, sa lawat sa dugo ni Kristo, magkahibusa diha sa Espiritu Santo. Inundumi ginong imong simbahan sa tibok kalibutan, imong namahingpit kami sa tukma, ba ni Francesco nga magpapa, Cosme Damian nga among bispo sa tanang makaparian, sa tanang nangandagan sa inyong simbahan. Inundumi sa mga mga isuon na nangamatay, malaw mo ng bano sila kantanan na nangamatay na silang kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kahit sa inyong tao. Kaluoy kami tanan, mga kaming anayan na makaambit sa kinapagtunhay, o ba ni maringan nga ulay sa Diyos, ni San Jose, ba naman sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa inyong kabubuton lata sa katuligan. Aban kanila, aming kang madaygon, aming kang may mayama, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, ihauban kaniya, ang tanang pasilungot o himaya. Kanimo, Diyos Amahan, nga magagagawon kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga puno nga gitudlo kanato
sa atong manlulubos. Amahan namon nga sa langit, kagay ng imong ngalan. Mahot ka namin ang imong gingharian. Maturo na imong pag-uot din sa iyong tahanan sa langit. Ang galang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluwa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuma, iwasak kami sa dalan. Mangayo kami kani Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ng ining panahon. Aron tinapangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahirayos na lang kasama, samtang nagapaabot kami ng manuumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manlubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw na buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pagkinig sunay kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas o dugo ni Kristo, magamping unta kanato alang sa kinabuhian.
karon kalikon sa kala, nga midasig karon kang San Bonifacio martir, sa pagpabilin nga matinumanon nimo alagad, ug sa pagpakanaw diya sa kasakit, kini nga mong gibangayo, pinagi ni Kristo amo Ginoo. Ang Ginoo manaa kanyo. Og manalangin kaninyo ang magkagagahong nga Dios, ang Amahal, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahanag na ang misa, dadalhin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Ayong good morning kaninyong tanan. Sa mga kapatid